Sinipa. Ay. Sinipa naman ni. Ay. Ni. Ay. Ay. Opo. Ni. Ay. Nanay Silok-Silok. Ano na yun atin? Ni. Mo. Ay. Ni. Nuri na tinag ka. Asa ato. Ata aglalay to. Ay. Ni. Iya. Ni. Ni. Ata aglalay to. Ay. Ay. Ag-hi ka nga nanay. Hello. Ay. Good. Good morning. Ay. Pero makikigkot ka, Mike. Magkikiko tagaroon. Kumusta po kayo? Pastila ka ati mo. Ay. Ha? Uy. Ay. Holy Week tatan, mame. Mama. Ay. Mano to yun, ma'am? Hello. Ay. Nagano kayo, ma'am? Santa. Ay. Ma'am, adami silsilok yun sa. Adano. Ay. Kasi nagmaya man. Ay. Ano di ay? Ay, won. Ay. Alam, mayat si ka. Mayat? Mati ka. Ay, won. Nagpintas ka to yun eh, ma'am. Ay. Ay. Adanak yun, ma'am. Ang tatalo. Ay. Dahil ni Nanay Lydia, dito ya, Bimunton, Malik Isabela. Hanggang magsilang-silang ka. Ay. Apay nata. Iya. So, ato jay. Isuso. Ay. Nanay, ito dum aja ibagak Agong! Agong kungkong. Ay. Nakabalot. Ay. Nakabalot tinong ko. Ay. Nakabalod. Nakabalot. Ay. Ito dom. Muging. Muging. Ay. Lapayag. Lapay ka ta. Ay. Kili-kili. Kili-kili. Ay. Saka. Saka. Ay! Ala kayo. Laka. Nagbastos pa ila. Pangpadasan mi lang aji Mike no napintas mo lang. Ni, agap apoy. Agap apoy yun. Ay. Ala kayo. Laka. Hello Mike test. Hello, my test. Hello, my taste. Hello, my taste. Ay. Ni, hello. Hello. Ay. Abalayan. Balayan. Ay. Dakil. Dakil ta balayan. Ay. Sinipa. Ay. Sinipa naman ni. Ay. Ni. Ay. Ay. Oh. Ay. Ni. Ay. Ay. Ni. Ay. Hep, kore. Ay. Oh, no, kimi na mo. Ay. Dakil talatag mo. Surdo nga bakla. Ay. Agro pa nga. Agro pa nga sunggo. Ay. Pigilan. Challenge ko kay nanay, pigilan natin agkigtot. Madi nga dapat no hangag sao nakakasta lang, naka-open lang. Okay ni nam. Latag mo. Buwik. Keke. Ay. Ay. Nagbastos kayo. Ay. Challenge si TikTok mo. Ay. Hep, kore. Ay. Surdo nga bakla ka. Ay. Agro pa nga sunggo. Ay. Say hi to my vlog. Oh, hi kapagayam ko na. Ay, kapakaya. Ay. Sabali. Sinipa nan. Ano ba mga amin mo? Ay. Apa kapakayam? Kinamal. Ay, kapakayam. Ay. Ulit. Ay. Dita ni Nanay Lydia. Agpakasar into no? Bigat. Ay.
Sir tunog bigat. Nagsapa ma, nagalisto man. Bigat. Umay kayo maki. Umay kayo maki. Ikatikto dyan, madi. Madi. Makaungit. Kababa. Made. Kababa. Ay, kababain ko. Nyaman ni Ilan. Ruksan. Ruksan. Maysa. May sa. Dua. Talaw. Ay. Mapapungto. Makaputo. Makina. Ay. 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 Ano ka kami? Ay, epit. Epit na dyan. Ay. Nangig aja. Nangig. Ipit ta mamot. Iti. Gayam. Ti. Ay. Ala. Ipitik at ni. Ay. Oy. Oy, nagsiga. Oh, nagsiga. Nagsiga si Kami. Kasla. Kasla. Trin. Ay. Rin. Hoy, beng beng. Ay. Oh, na. Kasla ubing. Kasulubing ni Dora Dora. Ay, duro. So, ni Nanay Lydia. Nagpigsam. Nagpigsam ang aming yun. Ay. Kapso. Kapsutan nyo Ay. Masa. Dua talaw. Ay. Mapapung. Lalag. TikTok nyo. Ay. Ay, pa. Hindi ado po. Nagpanga mo, Jay. Nagpangin matasalam Roxanne. Nalalaing pa king. Ay. Nakauyaw mo. Naghuyaw ka. Pang-testing. Nagsikil ka. Kasla ka la. Mamana. Ay. Ano naman, mana? Ano naman, mana? Mamana. Ay, nariya sansanak ko lang. Kuma. Dansyanak. Ako. Di naratso na tinwang. Ay. Di naratso na dikat. Puriket. Puriket. Ay. Or English na aso. Aw. Anong English kay kambing? Ay. English na ay. Pusa. Ay. Dog. Ay. Oh. Ala ni Roxanne ni di na Naray ko? Ay. Marami ginatong. Nagkatil. Gatal. Wing. Tugtubo. Ay. Laka. Ay. Bahay! Bahay kubo. Ay. Kahit munti. Bye-bye. Ay. Bye-bye. Sinipa na. Sinipa naman yung ay, latag ko. Manel. Ay, manel. Ay. Sapa na. Nachokpok. Ay, ito. Ila mabalin na dyan. Mabalin dyan? Yay, repeater. Ay, stop! Mamanong ateng, lapit mamanong. Ay! Lakaw! Inabok mamanong ateng. Ang malaman mo, ikaw ang minamahal. Ay, Ang gabi ka kasi bagam ang nagsaki mo. Ay, Jay. happy ay. Nikisi mo. Amo dugdug solo na to. Ay, Nagmayat. naggatulot ka. Naggatulot. Ay, to. Ay, to. Ada kutok kisi. Ada kutok. Mano putom. Salo. Hey! Yoy. Yeah. Eh, Pepe, Koray! Makaringsong ko. Yan eh. Tot. Ay, nakaringan. Ay. Ay, mo, manaw, nga dahil. Lapid mo, manaw.
Madidugtog sulon to. Ah. Apa mo Sige. dugtog sulon na. Ay. Ayo tot tot tot. Ay, mo. Ay. Sino Surdo ka? kayong bakla. Sino ka? Sino ka? Liya ka. Ay. Manatoy Ah, sunggo. Ay, Manatoy no. talo. Sa nga pulo ah. Ay. Ni, basta na magla. It was at this moment that he knew he fucked up. Kuti nga. Buti nga lang. Ay, tot tot. Nyata kuti mo. Nagalasay. Ay, ang galang alata. Ay, dim ne, nanay. Ay, wag di kayo na. Makalbo ato, ulo mo na din. Kini ang amin nagkatira ka. Ay, ulo. Ay, napaling nagkita yung gukom. Pamigid tayo. Manugang. Manugang, ayan nyo latag. Ay, Nagatuti uban na na. nagadaw. Awanin, nabati ta, buok mo. Katik pa yaman natin tintagwanan. Madidikat ng tatitidog ah. Inuba rin ni nanay si Local. Dadari 60 ikaw. Manuubang Ay, lang. manubang ko sa nga pulo da. Sa mga pulo magayan. Hello guys, may ipapatikim tayong ano ba to? Candy kay nanay. Kitain tayo man no kaya na di imas na. Hanga nagasang atan nga na adat. Ah, lalaingam. Uy, sili. Haan! Haan. Haan! Naman sili sa mo ila. Haan! Tama na, basta naka-video. Kitain tayo di reaction mo. Bawal iyo la ah. Magasangan lang na. Ang nagasang sipatin na. Basta madili yung ula in 5 seconds. Sa muna. Pagkakam ano ko naisubo mo, diretso nga amoy ruwa. Nungay nagasang ngayon mo. Ano nagasang? Nagasang natin kung daw. Wala ko nila. Diretso. Uy, nakalyaw! Nakalyaw! Ito yung camera. Oh, asam pa yung Lo! Wala ko na. Kas-kasan oraman na. awal nan asam pa yung nan asam pa yung salamagay. Nan asam nagalsaw. Naimas? Ah, Naimas? naimas? Ay, Among nagapon na di nanay? nagapon na. Napido, mitadala. Anong kailangan kong gawin upang malaman Nagalsaw. Termi. Mim na imas? Mali, nagalsaw. Hindi ka kami tingnan. Hindi ko kami nilalang. Kawanin ang kaya ko namang patay agad. Sige nga, kumari kisay, dabar yan. Mano ato na Ay, si Pitot. Ay, ayan eh, ayan Banor anak ko. Ayan tigda, 25. Ay, ngumina na tayo. Sabi, sa bali tayo ano. Ay, 20 din tag mo kanya. Hindi ata may sa. Mabalik mo lang, guys. Yun, matagay. Hindi ko na manin eh. Ah!
Ibibidyo na lang. Ibibidyo na man ang. Naladay ko Ay, at kalding mo. Ay, kalding mo. 20, kapsat, 20. Ay, ukik na tinag. Ay, kita ang cellphone na. Pero nanamat kumita. Atanin eh, mas naparawin niyo. Ay, wow. Wow. Utong! Utong lang talatog. Ay na, biyag ko. Sabong! Paano pitot ko nga, uumpi. Analain tayo. Okay, nito rin sa ito na yung